Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning mga kapuso sa tanan nga mga mama, papa, ate, kuya, lolo ug lola, mga inday ug dodong sa atong mga viewers sa Central ug Eastern Visayas. Welcome sa pilot airing sa GMA Regional TV Live. Kami nang hinaot nga ang GMA Regional TV Live mamahimo na unya nga parte sa inyong kabuntagon. Sugod karong adlaw Abril 20. Speaking of buntag, mga kapuso, makauban nato karong taud-taud si Primetime King Dingdong Dantes aron maghisgot sa iyang kasinatian, apil na ang iyang pamilya, ubos ining enhanced community quarantine. Mahinabi sab nato si Cebu City Mayor Edgardo Labella sa kahimtang sa dakbayan, subay niining nagkataas nga kaso sa mga tawo nga nataptan sa coronavirus disease. Ug ato sab nga mailaila si Mary Ann Alcordo Solomon kinsa aktibo gihapon bisan kun naka-stay at home. Samtang unsa ang dagan sa panahon karong buntag. Base sa Pag-asa weather forecast, makasinati kita karong adlaw og partly cloudy skies nga dunay pupanagsang pag-uwan. Ang gibanabanang kainiton karong adlaw magduwa gikan sa 24 ngadto sa 32 degrees Celsius. So sa mga dunay plano nga manglaba, ipagawas na ang inyong mga bulingon tungod kay perfect karong panahona. Og nihigayuna atong i-turn over ngadto sa akong partner kapusong Cecil Kibod Castro kay duna siya sorpresa alang kaninyo mga kapuso. Ces. Mga kapuso, balik ta dinhi sa GMA Regional TV Live. Karon atong hinabion og pangamustahon nato ang mga GMA kapuso artists kung kumusta na kaha sila samtang gi-extend pa ang enhanced community quarantine dito sa kauluhan. Busa, for our pilot episode, makauban nato this morning, walay lain kundili ang GMA Primetime King, Dingdong Dantes. Hi Dong, kumusta? Hi Cecil, good morning. Good morning sa ating mga kapuso na nanonood ngayon. Hello po sa inyo. Sana kung nasaan man kayo ngayon, ligtas kayo. Ayan. Dong, first of all, belated happy birthday to baby Ziggy. Thank you, thank you. I'll give him a hug for you. Ay, ayan. Thank you. Very happy pills talaga yung mga anak nyo. Ayan, Dong. How have you been coping with the enhanced community quarantine ngayon dyan in Manila? In Manila, syempre hindi kami lumalabas ng bahay. Nandito po kami mga siguro 35 days na. Kasi bago pa talaga mag-total lockdown or yung enhanced community quarantine, hindi na talaga kami masyado naglalabas. No? So, we make the most out of what we have here. Yes. Kung ano man ang meron. Pero mahigit sa lahat, yung samahan namin, every day, mas nagiging matatag at nagiging mas exciting yung mga interpersonal relationships namin dito dahil syempre nagiging matindi yung bonding di ba? Oo nga. Ayan, and speaking of bonding, I'm sure that the kids are benefiting, no? The home quarantine, the 24/7 talaga kayong magkasama. I-share mo naman, ano yung mga quarantine activities nyo with the kids, nila Ate Zia and baby Ziggy? Ako unang nagigising sa kanila mga 6 or 6:30 nagigising na ako. I start my day with a morning exercise. Meron akong group na sinasalihan. Meron kami iba't ibang klase mga exercises. Nag-share kami ng mga pwedeng gawin. Minsan yung grupo ng Descendants of the Sun, magkakasama yan. Every Wednesdays and Saturdays, meron kaming Facebook Live kung saan may iba't ibang klaseng exercises. Then minsan may games. Tama. Tapos pag-gising, syempre, sila nagbe-breakfast. Ako, hindi ako ma-breakfast kwentuhan ng konti. And then, ako yung oras ko mula umaga hanggang lunch kasi para sa mga work-related stuff kasi syempre, work from home pa rin tayo kahit na dito sa bahay. May mga kailangan pa rin gawin. Meron tayo, I still am part of of an NGO that is helping also right now. So marami mga updates. Tapos si Maria naman, she helps prepare the food. And then after lunch, yun yung oras na para sa pagturo. Kaya si Zia, meron yung mga learning sessions. Tapos yun ang oras ko after ako naman nagbabantay dun sa lalaki. So pagdating ng mga late afternoon, naglalaro na kami.
Ayun, tapos sa gabi, storytelling, yung mga ganun ba, mga simpleng bagay. Yes, oo. Ang sarap nga ng routine na yan. At least magkakasama kayo and very productive as well. And eto pa, Dong, nakita namin sa mga IG nyo na naghahanda kayo. Ano pa yung ibang efforts nyo to help our frontliners? Alam mo, very limited din talaga kasi yung magagawa natin, no, para makatulong. And the best thing that we really can do as citizens is to stay home. Kasi yun talaga yung isa sa pinaka-epektibong nangyayari sa mga solusyon natin to fight COVID-19. Diba? Yes. And, pero syempre, in our own small ways, naghahanap pa rin tayo ng paraan kung paano makakatulong. Para last week, si Marian, she cooked for our frontliners, yung tinatawag natin frontliners sa mga hospital, yung health workers natin in some of the hospitals here in Metro Manila. And the foundation, kung saan kami active, ay is part of an ongoing fund. Ang tawag doon ay Andrews Fund. Okay, yes. Which supports 12 communities and 3 hospitals. So nasa 4th wave na tayo ng pagtulong. So tuloy-tuloy kasi yung pasok ng donations at tuloy-tuloy din yung pag-deliver natin ng goods sa kanila. So ongoing din yun. Pati yun, si Marian active din siya doon. Kung may oras, talagang nilalaan niya. Pero sa kanya, labor of love, nagluluto siya, gano'n. Oo, so yun lang talaga magagawa natin. Kasi kahit ako, even as a reservist, inabasuhan kami ng commander namin na to stay at home too. Kung may mga kailangan gawin, we communicate everything through yung mga social apps, di ba? Kagaya ng Viber, yes, yung mga ganun. So yung Philippine Navy, part din siya ng Andrews Fund and yung Yes Pinoy Drive. So nagtutulong-tulong talaga yung tatlong organizations na yun. Ayan, nakakabilib naman. Stay at home but you still held out a hand to help others, Dong. Maraming salamat dyan. And eto ngayon, Dong, kasi nakariran ngayon yung Alias Robin Hood na season 1 nyo. It's now on GMA. So what do you think is its significance at present, especially now na may crisis pa, compared to when it was launched in September 2016? Well, si Pepe kasi ng Alias Robin Hood, si Alias Robin Hood, siya isang vigilante. Hindi ba? Parang gumagawa siya ng mga bagay na kahit pinagbabawal, pero dahil tingin niyang tama, tinutuloy pa rin niya. Pero para sa kapakanan ng maraming tao. Hindi ba? So, para I think we can all be magawa. Kasi parang just by that, kapag sumusunod ka sa sinasabi ng gobyerno natin, nakakatulong tayo kahit hindi natin napapansin. Pero syempre, kung may paan na pwede ka pang makatulong, halimbawa kung may contact ka sa isang grupo na nakakailangan ng tulong at pwede mo naman siyang ibigay, 'di ba? Kahit sa pamamagitan ng iyong pagluto siguro o pagbigay ng kung anong meron ka dyan o kahit dasal, hindi ba? So, walang tulong na hindi kailangan, lalo na sa panahon ngayon. So, everybody can be an Alias Robin Hood. Tama. And with that, thank you so much, Dong, for sharing part of your morning routine dito sa amin sa GMA Regional TV this morning. Daghang salamat, Dong. Thank you, Cecilia. Daghang salamat. And best regards. Best Mag-ingat regards to kayo Marian and the kids. Maraming salamat, Dong. Kayo din. See you soon. Take care. And that was our primetime king, Ding Dong Dantes, mga kapuso. Diin iyahan gi-share kung unsa ang mga quarantine activities nila sa tibuok banay nila ni Marian, ni Ate Zia, ug ni Ziggy. Busa, dugang kasayuran pa ang inyong masayran, mga kapuso, sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. 2 Chronicles 7:14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, and I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. 2 Chronicles 7:14. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, and I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14.
Kini ang GMA Regional TV Live. Ug mga kapuso, nining atong pilot episode sa GMA Regional TV Live, makauban nato ang amahan sa Dakbayan sa Sugbo mao ginangunay sa mga preparasyon ug mga lakang batok niining gihingusgan nato nga kampanya ug gubat batok sa COVID-19. Makauban nato live si Mayor Edgardo Labella. Good morning, Mayor Labella. Good morning, Nico. Good morning sa imo mga televiewers. But first of all, Yes, allow me to congratulate GMA, GMA in your pilot episode, no? Kaning gitawag ninyo GMA Regional TV program. Congratulations, and I hope that magpadayon ni for a longer time so that you can bring the best to the people in this part of the region. Congratulations, GMA. Congratulations, Nico, sa staff ninyo din sa GMA. Daghang salamat, Mayor, for joining us for our pilot episode. Mayor, kumusta na? Murag hilabihan jud ka busy sa miaging mga semana hangtod karon. Kumusta, Mayor, ang atong gubat batok sa COVID-19? Of course, Nico, di lang yun ta muhunong. Magpadayon lang yun ta. Kinibitaw rong nahitabo na nakita nato nga misaka. Pero ako ning i-attribute, Nico, sa ang kaning nidaghan karon kay humagod atong nahitabo sa pizza size nga dunay usa ka taga lumulupyo diha sa sitio Zapatera nga symptomatic ilantan, sakiton. So dala sa Tambalanan, pagtan-aw positive siya. Because of this incident, kaluoy sa Ginoo niko, kita man sa unang local government unit nga nakaabot og mga 34,000 testing kits. So ako dayong gi-instruksyonan si Dr. Daisy Villa ug ang atong City Health Office in collaboration with the Department of Health nga kinahanglan we have to undertake a massive swab testing para sa atong mga katawhan labi na ng iriyaha kay kanagod na ang sitio Zapatera inuntang po nga gawas nga densely populated ang sitwasyon sa mga bahay dinha kadikit-dikit yun nga inig-abligan ni mo sa imong pultahan na sa imong silingan. Correct. So prone yun kaayo ang contamination. So moto nga we instructed City Health Director Dr. Daisy Villa massive swab testing kay naamatay daghang testing kits, ikaduha contact tracing. So 2 days after or a day after nigawas dayon ang iyang drinking body ug ang ka-live-in nigawas nga positive. Unya diha pay laing duha mao na nga pero nahibong ta Nico nga kini silang upat dili man mga symptomatic, asymptomatic, found positive, wa hilanti, wala sipuna, wala ubha. But nonetheless, tungod lagi kay although no ang protocol yun unta sa Department of Health basta asymptomatic, walay signs, wala ubha, wala sipuna, wala hilanti, home quarantine ra gyud unta. Tapos sa atong mga senador, nag-home quarantine, mga positive pero asymptomatic. Pero tungod lagi sa kondisyon dinha sa Zapatera, sitio Zapatera, ato yung ipadala dito sa isolation ward sa CCMC. So, tuaron sila. But we never stopped the massive swab testing. Mayor, after your declaration sa lockdown sa Barangay Los, some sectors are calling mas maayo kuno nga citywide lockdown ang ipatuman aron mas hugot gud ang kampanya. Your take on this, Mayor? Buot yun na itong una-unaon, Nico, kining enhanced community quarantine. It's just the other term of lockdown. No? Pero doon naman tayo mga exceptions based on the katong interagency task force memorandum. Pananglitan ang mga government officials, kunya certain businesses like mga pagkaon, drugstores, medicines, ingon ana, doon na mo, these are the exceptions. Pero kung buto na unaon, this is already in effect, a lockdown. Pero usahay lagi, kay ulo atong mga tao, muna nga akong instruction sa police. Mayo ta pasalamat ni General Angkan na nag-augment sa siya o mga military personnel. Para lang yun sad pagsiguro nga ang lockdown na gani, di na magpataka og suroy. Kaya ang reason lang yun nga we allow them to go out and go around the territorial jurisdiction of the city kung ang purpose magpalit og pagkaon, essential commodity o tambal, no? Nga mo na nga we really have to be strict about this
O bitaw na nga karon murag na busy ang mga checkpoints tungod sa gi-monitor naman yung maayo ang kining mga tao nga gadaog quarantine pass. Mayor, usasab sa concern gyud, growing concern sa mga tao, labi sad ning mga apektuhan gyud sa lockdown sa Barrio Luz, gawas sa sitio Zapatera, kining food security, Mayor, kabalaka sa ilang pagkaon sa inadlaw-adlaw unsay tubag sa city government ani Mayor. Actually, sukat pagsugod o mga last week man siguro to, doon na tayo gitawag og mobile markets that are going around the city. Mga 20 plus naman siguro ni, na maligya og fresh vegetables, fresh fish, fresh foods. Pero considering lagi nga kining sitio Zapatera, medyo daghan sang mga kaigsuonan natong kapos. Nalili gyud nato sila pasagdan, labi pa kung makita nato nga maglisod sila sa ilang pagkaon. Finally, Mayor, murag limitado atong oras. Unsay mensahe nimo sa mga Sugbuanon taliwa nining gitawag nga mga trying times, Mayor? I know nga kamo you're forced to make difficult mga decisions karong panahona. Unsay ihatag nimo nga impart nimo nga mensahe sa atong mga tao? So, let us also take advantage of this ingnon na lang nato kining crisis nga atong giatuan. Stay at home. Ikaduha, follow the rules and guidelines. Musunod lang ta sa mga lagda nga atong ibabaw karon sa dakbayan. Salamat kayo. Alright, daghan kayong salamat sa imong pag-uban kanamo karong buntaga, Mayor Edgardo Labella, sir. Mubalik pa mi kapuso dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Makapuso, stay at home. Maugid kini ang awhag sa mga otoridad kanato taliwaan ni ining hulga sa COVID-19. At wa ko nini magpasabot nga wa tay mabuhat nga mga productive nga mga butang samtang nagpuyo lang kita sa atong mga panimay. Ug subay niini atong mahinabi kining usa sa ilado sab nga career woman og entrepreneur dinhi sa Sugbo. Doon na po di siya involvement sa lain-lain nga mga advokasya dinhi sa Sugbo. Mahinabi nato pinaagi sa online o sa visual interview si Ma'am Mary Ann Alcordo Solomon. Good morning, Ma'am Mary Ann. Good morning, Nico. Kumusta, ma'am? Kumusta ang atong mga gipangbuhat karong panahon na labi na nini panahon sa ECQ o stay-at-home order? Karong panahon na medyo na busy akong kamot sa pagtawag sa mga amiga, mga collaborators, sa mga kinahanglan sa atong mga frontliners, labi na sa mga PPEs. And also, naasa tay mga counseling, gipangbuhat nga isa sa akong mga ka-sisters, kumbaga kapuso, akong mga kasuso sa breast cancer nga puno silang anxiety sa aning mga panahon nga uncertainties. So I have been doing that and spending also quality time with my family. Usa ni ma'am no kani magitawag nato nga mga immunocompromised nga angayang magbantay sab ning panahon na di ba ma'am ug angayang magpuyo ra gyud sa ilang mga panimay. Background lang sa imong kasinatian ma'am ug unsa nimo ni pag cope up kining ECQ ug stay at home order karong panahon na? You know, ako, di gyud ko mapuyo kaayog dugay sa balay. Kinadugayan na gyud ni. I cannot go out because I am immunocompromised. I'm a breast cancer survivor. Kunya sa akong balay, I'm taking care of 3 senior citizens. Akong inahan, akong amahan who is in coma, and my mother-in-law. So, di gyud ko angay mugawas and to be infected by the virus. So, I'm staying put. And to make myself productive, mauna nga sa akong mga association, pananglitan sa I Can Serve, mga grupo sa breast cancer, through cellphone, nag-pass the hat me, mauna naka-donate me sa Vicente Soto o mga 160 face shields na na-I hat. Yeah, sa amo sang industriya, which is the out-of-home advertising, nag-pass the hat sa among mga kuyog, mga affiliates, naka-donate mig aerosol boxes sa mga hospital diri sa Cebu ug even sa Maasin Leyte. And then naka-donate sa mig face shields. Now diri sad sa akong mga classmates, mga BFF sa high school, nag-donate sad ning mga face shields sa mga babies. Apil sad sa Rotary, dako sad kaayo ang ako ang coordination
sa among Rotary nga group, Rotary District 3860, niya special mention po na ako ang kanang grupo ni Dr. Wyden Briones ug President-elect Mary Ann together with District Secretary Barbet, Rotary Club of Metro Cebu ug ang akong Rotary Club of Cebu Fuente nga nagaproduce og PPEs na idua ka center sa Camp Lapu-Lapu ug sa Santo Niño Pilgrim Center. So kaning coordination keeps myself busy. Plus, time to be in the house with my loved ones. Unsay challenges ma'am karon nga anaara ka sa balay apan ubay-ubay gyud ang mga trabaho nato pagtabang sab ani mga nanginahanglan karon panahon na. There's limitation, but yet the heart is so big to give much. So what I lack in some of my resources, I knock on the generous hearts of friends who still have more to give. Finally ma'am, mensahe nimo sa mga tao karong panahon na. So ang realization is, life is too short. You have to appreciate the little things, not just the big things, the little things in life. And you have to realize the power of God. Keep your faith. Hang on. Kung sulti nila, kapit lang, hugot lang. Because at the end of the day, there's a rainbow. Where ba kung naibagyo, magawas yun ang rainbow. There's always something good that happens when crisis come. So sometimes, normal, human as I am, ma-anxious man good ko ni, kulbaan ko, then maka-hunumdum ko nga naagi Ginoo. Keep your faith. Worries end when faith begins. Thank you so much, Ma'am May Ann Salomon. Very insightful o inspiring nga mga message alang sab sa atong mga kapuso karong buntaga. Good morning, ma'am. Thank you. Kini ang GMA Regional TV Live. Magpasalamat ang mga kapuso sa tanatong na interview karong buntag gikan kang Mayor Edgardo Labella sa sunod nga plano ug mga lakang paghingusog niining enhanced community quarantine sa Dakbayan sa Subo. Apan bisan pa ning atong giagian karon pasabot ini daghan pa gyud gihapon ta og mahimo sama na lang ni kapusong Dingdong Dantes nga migamit sa kahigayunan aron makigbonding sa iyang pamilya. Ug ingon man pagtabang sa mga labing nanginahanglan karong panahona pinaagi sab sa mensahe ni Ma'am Mary Ann Alcordo Solomon nga padayon nga nag-auhag sa tabang sa mga Sugbuanon alang sa atong mga frontliners ug sa tanan nga mga nanginahanglan karong panahona. Good morning mga kapuso. Hello Nico and Cecil. I would like to congratulate both of you, the GMA Regional TV Cebu, especially of course our station manager Anne Maritan, program manager Zani Alweta, and the entire production team. Mga kapuso, ito pong enhanced community quarantine has forced us apart physically, but it has also brought our families and communities together in ways we could never imagine. Ang mga Pilipino po at ang mga tao sa buong mundo are supporting each other by staying at home. Nananatili po tayong optimistic and continue po natin ang ating misyon to instill hope and inspiration among our viewers through our local programs. While GMA Regional TV Live, ito pong ating morning program, has been in the pipelines as early as last year, we see this launch at this point as the perfect time to further serve all our kapuso in Cebu and Central and Eastern Visayas by giving you more reasons to wake up each morning. Makaasa po kayo na ang GMA Network at GMA Regional TV ay patuloy ang pagiging buong puso para sa Pilipino sa bawat sulok ng Pilipinas, lalo na po dyan sa Cebu. I hope you're doing your part to confront this pandemic and minimize community spread of COVID-19 by staying at home. Ingat kayo dyan sa Cebu. Magandang umaga, mga kapuso. Sa di pa mi manamilit mga kapuso, dunay mensahe alang kaninyo, tough times never last, but tough people do. Gikan kang Robert Schuller. Ug daghang salamat mga kapuso sa pagkuyog namo karong buntag dinhi sa atong bag-ong programa hinaot nga magkuyog data matag buntag dinhi sa GMA Regional TV Live matag alas 8 sa buntag sa Kapuso Network. Magkuyog ta ug mang adlaw. Daghang salamat mga kapuso. Stay at home, keep safe.